Hi guys, good morning mga pita guys. Natay pan daw, kapi. Hirap na. Palit siya og pan. Diara sa gawas. Ay diara sa tindahan nga kon. Puno sa tutay. Ina. Hindi ako ni hirap. Ihurot na tamis kay na ah. Oo man na. Bisin. Kaya mo. Ang pan. Siuso tayo di. Holiday karon guys, walang pasok si Alan kay holiday. Ano kayo ba? Yako na puno. Malapwa biya kami. Ang saktura. Puno pa gid. Ito na. Puno kay gid siya. Ako na ra kapi. Sarap. Kapi-kapi. Kapi-kapi. Kapitan ninyo tanan. Magpatsalan og pandya sa tindahan. Sa duwok. Kuan na yun guys kanang dyan eh. Pandesal. Suroy. Pandesal. Si Mimi nagpadjubar na siya ganina. Kapi. Dahil lagi. Wala dito itong munay. Naa. Inigpalit. Lami ang palito sa dos kape guys. Isa na lang. Sarap na ako, Nay. Sarap na pan. Saan na namin kaon. Sarap na iya. Sarap na ako pan. Yan guys, si Ala nagpalit pagsayog isda. Mumay ni Suroy, so nagpalit siya tunga sa kilo. Ako ng prituhon guys. So naman sa pamahaw. Kumanami og kuan, pangapi. So mamahaw na din ta guys pag makaluto na ta. Si Alan mamanday na siya karon. Mag-atop siguro na siya. Nanay na prito guys. Ano pa dato na. Ato sa ng prituhon guys. Yan guys, ready na nga itong pamahaw. Ayan ang kanin. Piniritong isda nga gabon. Or amag, sabakan ang isda. Doon na tayo pinirito nga talong. Napod tayo suka nga sausawan. Buta nga nag-asin. Pamahaw na ta guys. Pina tayo. Sa nga nagkamahan. Sa nga nagkamahan ko. Lord, salamat sa mga grasya o blessing. Sa inyong balaan ka Ginoo. Salamat mga natag tanan Ginoo. Sa tag-adlaw, sa kapiksyon, sa tag-oras. Ikaw nagabantay ka na mo mahal. Kung kining pagkaon sa langis na Ginoo, hindi mo ka na panlanginan. Na makataas ka na ginabuhi o makawala ka na grasya. Kaya ka na Ginoo pangayo sa kalang Kristo. Amen. Kanda guys. Si Mimi, wala dire kay naghilak-hilak kay magpasayo paghato dito siyang lula. Wa ko nakabaloon si sabot nila sa iyang lula. So tuwa siya dito guys nagsayo. Pamahaw ta. It's my favorites. Kanta ninyo tanan guys. Pangkatid Silo, Mambina Kobe, Mananglos, Ate Mars, si Saiwan, Ate California, Ma'am Pinay Beauty, kaunta ninyo tanan, Sir Jerwin Vic, Sir Lister Paymalan, Ate Manin, Ma'am Nelpa Sarmiento, kaunta ninyo tanan guys. Ma'am Army Spida, kaunta. Kaya para sili. Hmm? Oh, sili.
Sarilo na dito ni natulog sa balay ay la mama. Pag hatod si Mimi na uban siya pauli. Yan na kami. Kaya nasi. Kulit ito yung katangan ka. Tulog ka mo. Sila ko dito. Sila lang. Kau tu dalam dek. Wala. Naman. Kami nakakaroon pa. Mahal ka. Ang sunan gabon. Mag Kabaw-kabaw. akabaw-kabaw. Jangan mengalir sini. Sudah. Ulit sila papakaroon. Ako tong chatan nga na reunion sa ulit to. Chatan ako tiyan-tiyan. Balik ka lang. Balik ka lang. Isama inyo. Tubig ugma. Hello guys, good morning. At tuminialan sa bayan. Di ko na niya pagkatod silang lang dito sa sentro. So, ito sa minialan sa ubos karon. Palit may kuan guys. Bol kasil. Kaya mag-atop siya karon. Bol kasil og lansang siguro. Yung kulang ang lansang bay. Thank you for watching. Anta guys, kanang nagkuan karon nag ayo-ayo ang tempo, wala yung ulan. Pero dili gid siya ingon nga init kayo. Naglukdong-lukdong. Plus 10 naman. Pero ang init murag wala kayo nagpakita. Yan naman sa nga kuan guys, tempo. Mag-ulan-ulan. Di naka paningalahan ang tempo karon. Kaya sige nag-ulan. Wa may balkasel good baligya diri sa kuan. Nga tindahan din is Mapua. Dito ragit kailangan magpalit og balkasel sa Balingwan. Okay. Ang nilansangan di may mga dili mabutangan sa balkasel kay motulo.
tulo ang kuan. Buta nilansangan. Baklay-baklay ta pa yun sa karsada, guys. Hindi naman sa kayo pita. Hindi na kayo basa ang yuta kay kusog hangin. Gabi kusog hangin gabi. Dawla na sa nag-ulan gabi, guys. Wala na kuan ang yuta. Naghapon ang ulan gahapon. Ay, lagi din he. Kuan ni ulan. Nahunong mga alas 2 na siguro to. Karon naglandong ay nag-init-init na gamay. Hapit na ta sa karsada. Tapos ay pag-abot ni Alan. Bukad atong ilong. Bukad atong ilong. Ayan, guys. Ano pura pinalawan? Kabangasan, G4 Garden. Ano ang G4 man? Anong G4 man Garden man? Wala. Kabangasan, G4 Garden. G4 Garden ba ito? Balik ay iberpalda.
Guys, nakauli na mi. So, nara magipalit Volcasil o kandado sa akong pertahan. Yung palitan og kandado. So, palitan ako kandado akong pertahan, guys. Hi guys, may hapon. Kami lakaw ni Alan, mag-edit ni Alan. Kami lakaw ni Alan, guys. Sirilo na. Ano ba gusto mo kayo? Gusto mo sirilo na, guys. Wala kayo na mag-iuban si Mimi. Sirilo na, ikaw naman. Ano ka siya? Yung kay Sarah na. Bali lagi ko sa kanya. Kami lakaw ni Alan, guys. Sirilo na. Wala ko na siya kuwan. Ay, marahali ka. Doon na doon siya project nga. Himuuno ba sa yung mga classmate niya. Karon, kamo siya ni-drop nito. Kaman mo lapit. Kasi yung mga uban, mga bae, mga laki. Sure ba? Na siya yung mga classmate nito. Hindi sa drop. Video. Mas pilihan pa lang. Pilihan ang pilihan. Drama sila. Ay, Amo siya yung drop. Tapos pinalat ka ng lakon. Then pagkaw niya, amo rin siyang kapiton. ito wala silingan ni Nami sa bugtang nag-agi niya. Katuon. Magkado sa silingan ni Chichi. ano nyo, ban? Ito man. Sige ka doon. Diyan may nag-chat sa ako kanina. May problema lang. Basta kay activity sa eskwelahan ng ating manon. Once na maglahiliko na ganit ka na, hindi ka na lang. Lagi, hindi ka madumugan. I-video lang ko na niyang ilang mga kauban. Sure yun. Grabe kagyanan na ni guys. Murag bukid nun, murag mangima. Kinais na mo. Kaliko-liko. Dulo na niya agihan pa yung talisayan. Pero balikuan niya, layo-layo na sa may lang danay kung talisayan ka magpaingon. Hindi niya kaagi. Cuma yung nakakitinis ko lang. Pero magulan, hindi mag-ano guys motor nga. Hadlokan sa danlog. Kaya hindi mo siya tanan simentado. Kargadong pato dan kita agian. Bunog ang motor dan agian guys. Daw ang driver. Bunog ang driver. Kargado dan agian kung gabihin na kaya. Lilit kay dalan.
Pahigayon ng Jamboree. Sir! So vlog guys. Vlog to guys. Hi guys. Hello, sir. Hi friends. Ernest, guys. Hindi na, saya ka. Dili na sign ang Jamboree. Pwede mo tignan ba? Kanto ka lang. Di mo kayo ang kwan guys, si Bantang kay dito ge pahigayon ang Jamboree. Igan sa magsaysay tumoy sa Misamis Oriental o magsaysay o Lugait sa second district mga Lugait El Salvador. Dito na nga kwan, dito na ang gidula sa pagsugod di ko nung may pinakabibo daw kagabi naglaag dito ni Alan kaya mo kita nga dito kung unsa ka tindot yun ano na high school dito sa sana lang high school bukid siya high school dito na high school kurang na high school kahit tungkol sa kalayo mga estudyante dito ng high school kay panisayan naman ang eskwelahan so dunay na tukod nga eskwelahan sa Sibantang. So first time nag-Jamboree ay Jamboree din katong una nag-corporal katong una katong na disgrasya diri Nabita corporal ko siya nakaron nag-Jamboree sila di mo kayo as in vivo pero di man ka basta-basta makapil og Jamboree kung sa katako kayo bayrang para dili makasaka ang mga truck or kuhan dili nila masaka ang mga truck para atong kuhan katong mga kuhan sa pinya wala nila RBC din sunod simana na sila mag RBC paman naman last na umahangkuhan so dili na dinihatlog kay simentado ang karsada so napagpangas ako din sa una kami ni Alan na tuban dili pa kuhan inani ang karsada kuhan pa ka ng batuon may gani dani kay simentado na siya tanan dili na hatlog sorry mi ni Alan sa bukid bukid ang magintuan ni Alan bukid nag-chat na si Riluna amo na sa chat ko nagigayon na kami kay ayun siya guys pero okay ra bahada na di mo kayo ang kwan guys si Bantang kay dito ge pahigayon ang Jamboree igan sa magsaysay tumoy sa Misamis Oriental o magsaysay o Lugait sa second district mga Lugait El Salvador dito na nga kwan dito na ang gidula sa pagsugod di ko nung may pinakabibo daw kagabi naglaag dito ni Alan kaya mo kita nga dito kung unsa ka tindot yun ano na high school dito sa sana lang high school bukid siya high school dito na high school kurang na high school kahit tungkol sa kalayo mga estudyante dili ng mga eskwela kay panisayan naman ang eskwelahan so dunay na tukod nga eskwelahan sa Sibantang. So first time nag-Jamboree ay nag-Jamboree sila di mo kayo as in vivo
sila pasakalo mga truck para atong kuan katong mga kuan sa pinya. Wala nila RBC din eh. Sunod simana na sila mag-RBC eh. Tama naman last na umahangkuhan. So dili na dinihatlog kay simentado na ang karsada. So napagpangas ako din sa una. Kami ni Alan na tuban, dili pa kuan inani ang karsada. Wala pa kanang matuon. May gani dani kay simentado na siya tanan. Dili na hatlog. Sorry minahalan sa bukid. Bukid ang magito ni Alan bukid. Nag-chat na si Rilo na amo na sa chat ko. Nagigayon man lang kay Bungon kayo kasi Ala nakauban sa ilang parip. Kaya naman kung bigil ang kao. Siya ka ba ng parip nila? Mag-snack daw si Relona guys. Kagigutom daw siya. Mo. Kani oh. Pagpila na eh. 20. Kami na star bread 20. Lalo na. Mana daw sila guys. Dito kayo sila. Kani ako oh, 20. Starbread ako ah. Bayulit ba? Bagaya. Nagtanaw mo na eh? Saka yung video? Yung video ko sa mga kewa. Apa yung sa kaya nasa jumbo rin wala. Pero paano na nalit, bitaw yung kurayan.
Naghapon ako gapon tanan. Ay, 30, 20 na ganit. Kaya siya alam na makalis na kung dito kung magkiray. Isa. Ya. Diagangan. Munggo? Pila? Pero tayo, ay dulo keluar bilang kong Jatuh. Periksa ko to. Pero makutmay. Lalo naman lang mama guys. Ito pa na si Luna. Nais na kayo gaya? Muna sila. So, pa na akong ipalit guys. Tabar siya. Snack. Ano si Mother? Nagkulit kahoy. Hi guys, may hapon, may gabi na di ay. So, naggikan ta naglaglag. So, nagabinan ta guys. Pero okay lang, kaya nakapangwaswas na ako sa kong nilabhan. Nagabinan taon mi guys, pag panglaba. Schedule mo good sa tubig karon. So, humana ko waswas. Nagdali kaya nagagas pa man ang tubig. Giwasing ni Rilo na dito sa ilamama, din dinhin na din ako giwaswasan. Muna itong ipangwaswasan guys. Nakabitay na dana na ito halay kay nakatulo siya. Diba? Nakatulo na siya diha. Napagida niyo. Nagwara-wara man ta ganina, so nagadinan ta pagpanguswas. Dana na nato na pabuntagan, ug man na nato na ihalay ko mag-init. May man dana makatulo man siya, dili siya mabaho kay nakatulo. Namituyo dito sa sibantang na. Sorry. Naka-sorry kansyot. Ni kuyog ko ni Alan. Daw dito gihald ang jamboree. Biwa ka sa tanan dito guys kay gikan sa tumoy sa Misamis Oriental magsaysay ug tumoy sad paingon dito sa Cagayan, Lugait sa First District. Daghang kay tao bibo ka sa tanan dito. Grabe ka daghan sa tao. Thank you so much sa inyong tanan. God bless you all. I love you all. Bye-bye. Nanghaling si Alan kaya daghan lamok. Bye.